Sige, sige. Sige. Oh, nana. Magawas ang bata. Nana. Oh. Oh. Uy. Unsa kining ako nakita? Kalain sa iyang hitsura. Insisedes, o sa mahitsura sa akong anak. Ikaw ang babaeng gikabuangan ni Mark? Ha, poor girl. Kami ang pariso ni Mark og dili ka mo. Bitin ka! Bitin! Dili maimo si Mark, Monique. Dili siya maimo! Oh, nausap ang imong itsura. Veronica! Gigog mabigaw! Veronica! Ayaw ko kasi lagi! Ikaw ang kong ibalong, dili si Monique! Pakita na ko, Veronica! Oh, Veronica! Ayaw! Ayaw kong tukpa! Ayaw! Oh, Husto na sa imong paghila. Gisakitan ko, ermitaryang bruha. Ipanumpa ko. Wa na ko'y tugutan nga mo pasakit na ko. Do naman, mamatay siya. Ayaw paghila, Veronica. She's faced the hardest times you could imagine. Ayaw paghilak, Veronica. Sugilanon nga gidalit kanato sa SED Marketing. Ang tagbuhat sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap og Celebrity Kojic Soap. Ayaw paghilak, Veronica. Writer Cecil Danyosos Cabrera. Direktor Alan Gulyat Nacorda. Spinner Jeffrey Gabunada. Recording Technician Randy Tayan. Soundman June Puhanes. Ayaw paghilak, Veronica. The flower growing wild. Paminawa. Certified SED Panyawan User. Gikan man mi og Cebu, nya gi rapid test mi, nagpositive mi. Nag-inom ko og panyawan, pati akong anak panyawan akong gipainom sa ila, 2 capsules every meal namo. Pagka 25 gi-swab test mi nya ang resulta kaloy-an pud sa Ginoo, nag-negative mi sa swab test namong tulo. So ayan gid nila ang panyawan. Sherilyn Kustan, 46, Agusan Piquinho. Nakatakamtam sa kayuhan, pinagi sa SED Panyawan, ginama sa SED Marketing. She's faced the hardest times you could imagine. Ug karon sa atong tulumanon, nga gidalit kaninyo sa SED Marketing. Ermitanyang bruha. Sa lain na sad niyang sugilanon. Ayaw paghilak, Veronica. Each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. Nakaibaw man gani ko nga nahigugma ka sa imong amigang Divina. Uy! Og magsilos man gani kang Lorenzo. Usa? Hala, no? Kinsa man ka manang? Nagatagalagi ka? Kasi munghan. O ganun nahibaw man kasi gibati ni Bintong sa among amiga.
Sakto ra ba ng tubig nga akong gihakot para nimo? Grabe sad ka, uy. Gipuno man pud nimo ang usa ka dakong baril namo. Aron dili na ko magbalik-balik pa og kuhag tubig dito sa tabay. Aron po baga diretso-diretso na ang akong pagdaro. Wow ha. Kakugihan sa akong bana. Mm. Basta mo nga akong kakugihan kung manganak ka na, Divina. Excited ka? Oo, kayo. Kanang bata mo na saksi sa duha ta kagugma, Divina. Siya ang bunga sa atong pagbinahalay. Busa ati manunta siya pag-ayo ug atong hatagan sa tanan. Dili pud tanan. Kay mo abusaron niya. Masubrahan sa atong pagpangga. Ato lang ihatag ka ng insakto lang ba nga pagpangga. Mo'y atong ipatagamtam niya. Kutob sa atong mahatag sa atong anak. Atong ihatag, Divina. Alo ha? Mas bold gani na. Ikaw lang. Bahalag ba spoiled? Basta nga, mahalo na to ang atong anak, Divina. Muna. Kay bulungan. Bulungan lagi. Asa naman to siya? Kalit nagkawag ta tiguang babae? Nawa bitaw. Kalito gawa. Noon sa maning babayhana? Hay naman to ka ha? O, nagibod nga nako. Hay, nagkatod siya pa doong taon ba yun? Pangutan na nilitaan ni Pulos. Ako siya pangutan ni mo utrom sa kabantay. Ug asan tong tiguang nga? Hi! Hello! Hi. Hello pud nimo manang. Ay, dako nang imong tiyan. Be, kapon. Nimo laging gihikap ang akong tiyan na. Ay, apit ka na mga anak. Oo, manang. Pag-ampo. Unsa manang? Pag-ampo, aron dili mag-antos ang imong anak, Divina. Nakaila ka nako manang? Tanang tao akong nailhan. Unsa? Pag-ampo ha, kay kining imong anak may kaluha kini siya ug mao'y hinungdan nga siya mamahimong dautan. Unsa? Lorenzo. Hala. Hay naman ang tiguang babae. Lorenzo, nahadlo ko sa gisulti ni Manang nga. Wala gyud. Hay man to siya. Tiguang babae. Nihikap gani siya sa akong tiyan. Nagpahikap kasi mo tiyan? Kinsa ba tiguang mo? Wa ko makailan niya, Lorenzo. Pero siya, nakailan ako. Lorenzo. Lorenzo, nahadlo ko. Ayaw paghila. Sige, ta na. Mamauli na ta. Uy, nga naman naglakaw-lakaw ka man og udtong dako, Divina. Dili baya sa atong dapit, daghang katingalahan. Ilabi nag-udtong tutok. May miduol ko niya nga tiguang babae. Ha? Kisa masiya? Wa ko makailan niya pa. Kadto pa ko makakita niya. Oh, anong mihila ka man, Divina? Nag-away ba mong duha si Lorenzo? Ha? Wa man. Nahadlok na siya sa tiguang babae ganina. Kay gihikap ko nung niya diyan. Unsa? Panadlok ko. Matod sa tiguang babae, may kaluha ko nung akong anak. Ug iya kong paampuon. Kay kining akong anak, may kaluha siya. Ug mao ko nahinungdan nga siya mamahimong dautan. Unsa?
Liza Esteves, may PCOS o Polycystic Ovary Syndrome. Dahil po sa pag-take ko ng panyawan capsule, natulungan niya ako na wala yung nararamdaman kong sakit sa matris ko. Matagal ko talagang iniintay sakit kong yun. Ano pa lang po ako, since 14 years old pa lang po ako, nagkaroon na ako ng ganun. Sabi ng doktor sa akin, biyaya ng Panginoon, nagkaroon ka ng anak sa case mong ganyan. Hirap ka magkaroon ng anak. Yan ang galing ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Isang milagrosong kapsula. Kahit anong karamdaman, tanggal sa Sed Panyawan. Oh. Si Kangay diha. Ay si pangupaw diha ba? Kung ang babae na ba kuno, kung mamabdo sa niya, pirmi mag-uol, mapitahan ang bata iyang ianak. Ay, saba na. Ano kasuway kag anak? Sama ka, eh. Ay, wa pa. Ako pang suwayan. Sumapa bintong. Pamabdo si ko. Ah, sumbagon, tinong ka. Sumbagon. Murahin mo. Nadlok baya ko. Kina. Unsa may angin akong buhaton, uy. Bintong. O, sa? Bayot. Sakto itong gisulti tiguang nga babae ni mo nga. Magampo ka. Muiwad ko bintong nga. Muiwad. Binuang niya ay. Binuang Bukol ginisyo. kang lubot rin mo gana. Uy, Uy, mga bitaw. Ampo. Yung pangayoon, God, nga. Dili yung tamahitabo ang gisulti atong tiguang. Tay pati pa kaila kas tiguang di ba? daoy wa lagi ko kapangutana kinsa siya. Kay kalit man lang siya nawagtang. Ang sa? Unsa? Oh, ano nakurat man mo duha? Wala no? May nakita may babae, si Bayot. Mao. Nga kalit na po siyang kawagtang. Unsa? Kinsa magkatong tiguang nga sa? Ambot lang. Uy, sa sunod ba? Kung may muduol ganin nimo niya mo hikap si mong tiyan. Iri pahikap ha? Buutan man og naong ang maong tiguang good. Ay bisa nagbuutan siya tanawon. Dili ka angay nga mo kumpiyansa. Maayo unta. Kung magpakita lang unta siya nako balik. Aron ako siyang pangutanon kung si kinsa siya. O ganun hibaw man siya nga may kaluha ang atong anak. Ah, sige na, katog na dito na. Yan kasula pang imong hunahuna ba hinana. Mabdos ka. Dili angay nga daghan kag hunahunaon. Kay simba ko og unsay may mahitabo niya nimo. Ug sa umaabot ang anak. Nga naman ko. Kalit pag kong gikutasan. Mupahuway sa kong pagdaro. Nihuot ang kulugan. Iyamat na nung nida. Maduos lagaw aron nga makainom kong tubig. Nirang-arang nang akong pamati nga nakainom kong tubig. Unya na kong padayon sa akong paguma. Hindi ka man ako kaon sa paring udto. Pasado alas 11 naman di ay. Niya nagkaroon taon si Divina nga maghatod sa akong paring udto. Sana all. Sana all na sad ka diha. Ngano naman sad ka oy? Ako ba? Kuan ba, nahimo na ito kong babae, no? Aron makatiraw sa kong usip at tiyo ng mamahimong inahan ba? Mahimo man kang mga anak ba? Kasi nga! Saan man ako mo ko'y batris? Mga sawa ka. Manguyab kag babay. Unya imo pamabdusan. Aron may makahatag nimog anak. Oh, abi na kong ilogan akong batris. Hindi, kalungod na lang eh! Ako pa nga, hindi magkawin akong babae eh. Laki noon ka!
Bintong! Manghila ka masag ka? Ba't ba? Di mo wa sa akong huna-huna. Nagkasal atong amiga. Kadugay na to ay! Dugan lagi! Si Kasal, anto ka rin naghilag pa ka? Ay, mamatay, gikan. Bintong nga ka. Matay ang hilak. Samot ka rin nga kayo mag-ilong. Masig kag-hilak, dugay naman to? Nga! Lis nga kag-ilong mo hilak ka. Nyanyangi mo, dili day. Lis nga isad. Uy, hala! Lorenzo! Hala, uy, naman sa man Lorenzo! Lorenzo! Natumba! Natumba siya! Dali bayot! Diyos ko, Dali Lord! bayot! Ang sa manita mong Lorenzo! Ganang natumba man na siya! Atong paminaw ng milagrosong tanyag sa Sed Panyawan Liniment Oil. Gusto niya ang panyawan nga kwan na nga plus. Pagtanaw ko kay Sidman, kuumugid ni siya. Di, mo to nga, katulog gid ako nga haplas kay mapil magid ako nga. Nagid siya effect sa lawas. Mostly magud sakit sa kuha ulo. Diri ani tang kugo. Mo ni siya permi gid ako ihaplas. Haplas gid ako ni taman din ni. Marilit gid siya sir ay. Ang likod nako, ang dughan din. Makarelax gid ko. Ako si Gigi Salayda Laureta. Puro ko sa poblasyon, wala kang kid nun. Sed Panyawan Liniment Oil. Milagrosong haplas sa Sed Marketing. She's faced the hardest times you could imagine. And many times Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Ayaw paghila, Veronica. Gidalit ka nato sa Sed Marketing ug niining istasyon. fears and a sorrow no one hears.